Napulo ka mga representante gikan sa nagkariang barangay sa Cagayan de Oro City ang nagtigi sa ilang talento ug pagpakita sa kultura sa syudad pinaagi sa Higalaay Street Dancing Competition nga kabahin sa mga aktibidad sa Higalaay Festival 2025. Aday report ni Cyril Chavez. Mabulukon og hilabihan kabibo nga mga dance moves, lakip na mga tugtog gikan sa mga instrumento ang mipuno sa kadalanan sa Vélez sa downtown area sa Cagayan de Oro City Martes sa hapon. Kini atol sa Higalaay Street Dancing Competition subay sa kasaulugan sa Higalaay Festival 2025. Napulo ka mga representante gikan sa nagkadiyang barangay ang nagtigi o nagpakita sa ilang kahanas sa pagsayaw o pagpasigarbo sa mabulukong kultura sa syudad. Human ang Indigay, dilayong gipahigayon ang Higalaay Street Dance Showdown sa Pilay Sports Complex. Dito gipakita sa mga representante ang ilang mabulukong props, nakip na ang storya ug kamahinungdanon sa ilang performance. Gikalipay kini sa LGU ug misaad nga sunod tuig mas patasan pa ang premyo sa street dancing competition gikan sa 500,000 pesos himuon kining 1 million pesos. Musamot pa ang inyong kalipay akong mga higala. Kana kung makahatag nato og dugang panaghiusa o pagpinabangay. Agi kini pasalamat sa atong Ginoo, labi na sa atong mahal na patron, Senior San Agustin, sa iyang gihatag kanato nga gasa o panalangin. Sa katapusan, giilang kampyon sa street dancing competition o street dance showdown ang barangay barangay is na naghatag yung panahon, naghatag yung oras para sa competition. So among gi-aim is dili ta mapili. Kusnan man nga nagsulutan ni ini atong i-aim ang kadaugan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.